Daddy, bago lang kayo tapos pamahaw. Oh, si Jinjin, ubos siya man iya may luya, Jin, no? Lamian sa bayo ni kuya niyo. Wala bayo ni kuya sa school. Ha, hindi ka na makadto. Brush man si Rodjen. Ay, lagi-lagi si kuya. O, sige, ano, dali na yung water. Oh. Sit down! Dupiyo ka. Pila! Noodles naman kami de. Mahaw naman kami noodles. Wow. Mainit? Mainit ba la? Habog naman to danay, ha? De, mag-wake up naman sa de, oh. Na! Kinuha ya de, oh. Sa mata na hindi sa ilong. Gapa, mami, nay. Ba? Ano mo na? Next kami ni Jero sa Jollibee. Iyagin ba kalo? Tag-price lang. Ay, ambag mo muna man tag. Pwede mo naman. Ambag mo pink. Basta iyagin mo na oh. Slow to, no? Si Rujin, gapama sa orange. Wow! Pakita ka tadi mo, Mau. Na, gibak lang ko sa orange kay favorite niya na. Nabukad si Indes ang iyang padala. Nga, Ria, padala ho. Na, order ya ina. Isama na da akon, ariho, na. Arakon. Kaya hindi man taka-afford sang mahal. Kundi barato ho na lang. Wow, nami, ya, minions! Ah! One more. One more. Ah! One more. Ah! Si Kuya, kakaon sila lemon nga doon ni Jinjin. Aliwat din. Woo! Galalaway ko ah. Hindi sa kun. Ikaw na ba namin? Daddy, gambang kami teacher, si Mitch kag si RJ. Good night, Daddy. Bye. I love you pa.